sugod na ug baklay padulong sa baybay. Tunga sa katunggan di na ko maglangan. Bitbit ang sako, kuyok ang mga ektagsa. Kay mauning kalipay kung walay trabaho sa basakan. Mula ako sa katunggan, lapok sa tiilinit nga hangin, baho sa dagat ug lapok sa katunggan. Mangita ko bitang nga bagongon, mga native nga kinhason, hinay nga punit kay daghan kaayo ug sise sa tungod sa mangrep. Nagtapok ang kauuban, gasa baga syagit nagbinuwang sa halapat katunggan. Gakamang ang kinhason sa lapokong katunggan, maaptan ng dakong hunasan kaptangan sa kinaiyahan. Lipay nagdako nanay masula sa dalang balangoy ug saging niluto. Hinatang kinason sa katunggan, pinobre nga putahe pero masustansya. Gabi nga utan nga pinaasloman, pagyud sa sambag. Perting lamia, higop sa bawan na ilabad. Hinatang kinason sa katunggan, kamotra ang kutsara pero busog ang tiyan. Subsupa ang kabang, kuhaa ang unod diha, sa kinabuhing probinsya maoning halanggon nga pagkaon. Pag-abot sa balay, andam na ang kaldirong dako. Gitatad ang tumoy aron musodlot pagsupsu. Ginatang nga sabaw, umot na sa kusina. Gabi nga dahon pinaasloman sa sambak fights na. Sa kusina gaabot ang pamilya o barkada. Kaluto sa kinhason nga bahandi sa kinaiyahan. Walay pinggan nga sosyal, plato ra nga plastik ug sarting. Pero ang katawa ug istorya, maunay pinakaklase. Ginatang kinason sa katunggan, pinobre nga putahe pero masustansya. Gabi nga utan nga pinaasloman, pagyud sa sambag. Perting lamia, higop sa bawan na ilabad. Ginatang kinason sa katunggan, kamotra ang kutsara pero busog ang tiyan. Subsupa ang kabang, kuhaa ang unod diha, sa kinabuhing probinsya maoning alang doon nga pagkaon. Kinsa may nagingon nga pobre ning among lamesa. Anawa ang among lamesa, puno grasya gikan sa kahitasan. Basta kuyog ang pamilya, barkada o kinaiyahan. Bisan simple ang sudan, bundak ang kasadya, sulit ang kahago. Ginatang kinason sa katunggan, pinobre nga putahe